mga yam-yam kini alang sa atong mga amigo ug amiga nga hangtod karon nagpailad ra gihapon sa gugma ang atong tubag. Nailad na pud ka, uyamot maluluyon nga kapalaran, pamatahan na intawon ning among mga amigo ug amiga nga hangtod karon nagpailad lang gihapon sa gugma ang atong tubag. Nailad na pud ka, kapila naman tawon kang gipasaligan sa mga bakag mga saad ug panumpa sa lalaking imong gikabuangan nganong gahi manggid kaayo ka ug dili mo tagam unsa man di ay ang imong gusto. Imong balihon ang kamatuoran nga miskag wala na nagugma nimo, imo gyud nga tindugan nga naay kamo. Ay pastilan ang atong tubag. Nailad na pud ka, homo kaayo ka og ilong, dali kaayo ka nga patuhoon, miskag klaro na kaayo nga gidula-dulaan ra ka, pero feeling nimo love ka kaayo niya. Pagkahanggaw na lang sa klase sa gugma ang atong tubag. Nailad na pud ka, kapila naman tawon kang gipahilak nganong murag wala raman sa imuha ni samot man hinuon kag kahigugma. Usahay makaingon ko nga nabuang natingali ka ang atong tubag. Nailad na pud ka sa gugma, pila pa man ka red horse ang imong kayang imnon sa time nga pasakitan kaniya. Pila pa man kamaoy-maoy ang imong ganahan nga maagian para makarealize ka o para makamata ka sa kamatuoran nga wala lagi siya nahigugma sa imuha. Akong Osbon, wala lagi siya nahigugma sa imuha ang atong tubag. Nailad na pud ka, wala siya naggugma kanimo. Period. Nganong mag-apas pa man ka, timani lisod gukdon ang tawo nga wala na nahigugma sa imuha, kapuyan na lang kag pinaabot sa wala ang atong tubag. Nailad na pud ka, mosabat ang tanan og kuhita ang imong amigo ug amiga nga nailad sa gugma og sa hinay-hinay atong dunganon og litok kining mga pulunga. Giuwatra ka, giuwatra ka, giuwatra ka. Atong Osbon, giuwatra ka, giuwatra ka, giuwatra ka. Ang atong tubag, nailad na pud ka sa gugma, panapos nga yam-yam. Igo na, tama na, sobra na ng imuha. Ang kagahi sa imong ulo, undangi na, kay giilad ra lagi kaniya mo 2021 na, nagpabilin ra gyapon kani anang klasiha sa gugma na unsa naman napabakay plano nga ipadayon og sigihon na gihapon nga uwaton og ilaron ka sa mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Move on. Ang atong tubag, nailad na pud ka. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.